Haler, nagkuha na miss cake guys. Wala namin sticky buns. Yo. May tao. Tama po, miss. Katong cake, hindi ko ano ito, Rami. Tara guys, sa cake ni Bibi Dalton. Ay, happy dedication. Ng Bibi Dalton. Hi guys! Majong buntang natantanan guys! Good morning natantanan! Danis tibok kalibutan. Good morning! Okay ra ba mo diha? Kami dere okay ra kaadyo lami kadyo kang pagbakod rong buntaga kay gracias kinabuhi. Salamat kadyo Lord sa laing kinabuhi, lain na pang adlaw sa mga kinabuhi na ng kalibutan na. Thank you so much sa kauban pa ng pamilya. So always gid tang pasalamat guys. Inigmata na to. Pasalamat gid tang isa patang ipamata, no? Importante gid na kaadyo every morning sig 15 minutes ra nga pagpasalamat nimo sa kay tas-an nga gi extend pagatang life daning kalibutan. Tawag pa maghang mga chikiting guys ya. Di pa paghang dalaging ding. Kaya kin pa to tikungkong paskilid. So unja guys, namila ka unja. Mo atin ni unja sa kuan ni Bibi Dalton. So Domingo man ron, di opro na he. Harong rest day. Kay once a week naman ko rest day. Every Sunday, rest day na he. Aron taon pud makabawi-bawi tagasag kay buyag na badas Dalton, buyag na kaadyo. So unsa day kami sa Papa Gabriel, kami mo hapit sa cake ni Bibi. Di kuan ming promi, isugo mo promi, las undoy. And sila Kuya Gael, mudengan sila ni isang tita Purami mo ato suksok. Silang mas Kuya Kinkin. Then kaming tolo, si Kimmy at ako si Papa Gabriel magkuha miss cake ni Dalton para dadun sa sticky buns. So, to highway. So matungkuhaan guys. Matoy order ni Florami para sa ni Bibi. Kung alaw. And kita-kits taon dyan guys. Sa mong lakaw. Alang siya sa among Bibi Kimmy at ato na mi guys. Magkapit miss cake karon. Magkuha miss cake karon. Magkuha miss cake ni Bibi Dalton. Di rin birthday ko an. Bunjag ni Bibi Dalton. Kuha ni Bibi Dalton. Isang bunjag. Ito na mi. Ito na mi. Das Papa Gabriel. Salamat kang sa bag ni ate. Di ka ni ate. Thank you te. May watch. Salamat. So mato na mi guys. Kita-kits sa tanad to. Makapit pa miss cake ni Bibi Dalton at sticky buns. Dari init tayo dari. Sigsihag amang dalaga Kim. Tabangan. Dan sabi. Forever young. Do you really want to live forever? Forever young. Udah to. Bako ka maudan sa sauna. Sige, ikaw sa daw. Sa ko na sa sagay. Saan na? Sigsihag. Sa sasabi sila. Uy, sounds na. Tawan ko ka maudan ng sauna. Hanina. Ano guys? Haler, nagkuha na miss cake guys. Wala namin sticky buns. Yo. May tao. Tama po, miss. Katong cake, hindi ko ano ito, Rami. Wala na. Katong, ano na po. Wala na, tapat. Pila ka bugay? Hindi mo ito pwede ipakong barday mo. Balik na naman ako. Asa man? Dala guys, sa cake ni Bibi Dalton. Ako sa rin yung nakatod, kaya pa mo na yung mabalik ko nun, nagkama na yun. Tara guys, ang cake ni Bibi. Ay, happy dedication ng Bibi Dalton. So, balik rami guys, kahit ito pamikwaon. Pila na kabuok, day? 10 kabuok. So, balik-balikan pa na namo. Moto rami guys. A few moments later. Duhag-duha ra kabangan? Kaya? Patapang Kuya, di pa nga na sa patong ng mga na. Kanang napo ka bo? Ako ba? Ako. Daghan man day guys. Diyan napo ka bo nga ni porma. Napo kay nga ni. Dapoy ba
Gamatoy, sige pag samok-samok lulipap ko no, habil lulipap ko dana. Nay lulipap baligsan ninyo day. Ten ay di pwede day kay pa ka nag-eat. Pa ka nag-eat palitan na ka unsay naguli na to. Aman dai. Na, kanay rainbow. Ha? Natagaan na po ni sa pay kaon. Tumat. Unsa na ka na day yung mga nagkaon og luto, ha? Ini manjud utsu dai. Karaan is papagabril guys. Amay padan las Kuya Gael guys, labong di sila ning labay. Pa. Papaadyo na sa pahawira na. Kana makatikang. Hawi dia. So ito na guys, gidapod nila stiri aguban. Pila to pa upat? Upat to la tire. Kaya to ila kuya upat no. Oh. So to gidaan nila Kuya Gael ag upat, gaamo pa ring upat. Kaya pa magamang bajing gamato ya. Kimiatin. Kuan to po. May regalo sa muyaw. Order ko na siya kaya jang iregalo sa nguyab. Ana all. Tarik ana ko ani bibidaw ton. A few moments later. Picture. Picturean be, picturean. I love you. Smile, smile, smile. Gwapo ka dyan dali. Nakakatasan na buti ni. Ala tayo daghan mo ninja na tubog mo abot. Ang kalong-kalong. Hala, oy, arahimus ang dalton. Arahimus sa mga bata. Tapos Dalia. Hehe. Mga picture sila. Let's pegel guys. Ina sama yan nak man ay mo kan lipat. Bitaw na ba jud? Bagong gupit. Bagong gupit yan. Ka magita taron. Dapat bundok sa. Para na sa mata naman ay na yung mga batang kalakataray. Sus ginagaw. Happy dedication ito nito. Nanay nagbantay nimo si nanay? Ah, si nanay nagbantay dia. Ha? Liakin dali day. Busog ka Elia? Nabusog ka? Nabusog ba ka? Nabusog ka? Nag-isig ka na, ito kailangan lang. Ang kaya katong-katunginan na ay, giningaw mo pala katong-katungan. Wala rin man mo na nag-irkon-irkon ng kalatong. Okay. Ngisi yun. Medyo tawitan. Dara, dapit isang Bailo. Bailo. Ga. Mana? Aday. Yan, galapuin ko puha. Oy, mura man nagkagmayor. Mura magkagmayor lagi. Mura magmayor. Uy. Buyag-buyag. Ano yung sanay, kaya dihilak ko na yun. Tapos ati Kimi, bi? Tapos ati Kimi dia. Buyag-buyag-buyag. Ano dahil mi guys? Nga busog nami, kasuwan ako ka-video kalanrakas man, kaya dahil mga ginsakupan, mga gagmayang tao. Choose the bibi dalton ya. Gusto ko bigay. Ana. Bibi. Parang puro sa tingnan. Ay, basta magangan ang pagdigurok ng nalagi. Mga tuma sa pili, ah. Sa pili, ah. Sa sapatos, eh. Sa sapatos. Kana. Sige nga, Day. Sumba na day. Bibi Ninja. Bibi Ninja. Uy, ito. Tarawas ka to. Bibi Ninja. May langot. Alas matas on. Kana. Apa kan, Jo? Ninja Jeput ya? Ninja Turtle. Bukan ini nggak?
Daghang nilaklak si Dalton na. Thank you sa mga nang laklak. Buyag-buyag. Tanaw si Santa Tita Iban. Isa mo man ang ikaduhang nanay kaya na sa magdidian. Din ilili si Zanimo ban. Lili si Zanimo. Arago pa wa. Zantito na. Lili si Jackie mo man ang nagpadidi ni Jadas nangagi. Ano supplier ni mo kadayas nangagi be? No. Grabe usado ka tulo, grabe. Grabe buktan nga mura si Papay. Nagbanding na si Dalton si mga adyan guys. Lipas Dalton. Lipas sa bata. Arang lipas sa mga tao na. Ay. Grabe mura si Papay. Papay. O ka na nindot. Usado ka tulo, upat. Grabe. Nga na siya kay. Okay ra. Okay lang po. Okay ra. Nindot. Grabe buktan. Laban tayo na be. Be, taguy be. Taguy be. Taguy be, taguy. Kinay nagitapok na. Mumay dyan. Pasumangin na sila be. Impas na imong pa na. Hala. Guniti be. Ikaw ang inka. Dar ka dar. Dar ka dali. Nanay, wala may tingog ginanay. Asa mas nanay David? Huwag nagamang batang kalakaton guys. Huwag nas bibidaton. Huwag nagamang batang iton-iton guys. Huwag nas dalton. Wala tug nagamang batang lamay. Tapos iliyakim. Iliyakim po. Yes, iliyakim. Dia guys. Balon. Ha? Balon. Na balon jud kuno gijaha guys. Karon na magkuha ko balon na to ma. Kumana sila dadto. Balon may jang kalipay. Mama. Uli na meron guys. Kuno tataod. Balon. Lagi, balon jud kuno ko kimyat. Baby Frank Dalton, happy dedication be. Mama. Lagi. Balon. May magkuha lagi tarog balon. Balon. Ay, sa tudat to ma. Karsada. Di, dakto ba? Ito pang liguan na to. Mama! Ilang datong baba. Lapit sa gan. Bundok na, bundok. Mountain. Maon na ka ng liguan na to na. Wala ka namdam day ka? Anak ka nang ligo na guys. Doon naman na nagtunggo. Pinamdam na skin yan. Titapod na gina. Kuyaw ka day. Matitapod po na ginasok ang bana to. Kitaan ko na po din sa kababahay. Asa da? Nalagi na bilin na tulad eh. Daghan. Mabili nila. Kasi gaan na tekan lights. Yeah. Sige, nag-lights. Ano matata? Huli na meron guys. Happy dedication iton. Yung batang gamato. Ano, kanang buwak. Sarap ng tulog ng aming bibi iton. Masuwatan na naman. Huli na meron kaagad guys. Ito ang mga kuyas. Gihatid ng papagabril. Hatid ng papagabril ang mga kuyas. Pajang kimits balon. Tanawa guys, anong daghan na kasong pinutos. Pastilan. Salamat ka Diyos ng putos dani. Ipromig si Undoy ang sa kuan ni salarin. Ta. Salamat na re. Dapat ka Mama Julie. Ala ka Diyos. Ha? Wala na dito rin. Aray. Ya. Ano guys, ang pinutos ra naghana. At nang lilian dato ni abot sabay. Mata na. Mata na. Hamag isang zup-zup. Taguan. Oh, taguan. Iton. Bye-bye. Agnaw bibi. Ug man po ta kita ug mabuntag ha. Mung manapod. Matiya ara sa iya. Bye-bye. Ina di makasados yaya kay daghang buhat. Papay halabunol ako kalabaron. Mala City na mo ko Matiya. magdengan man min kin. Sudah na naaksi na na. Bye-bye. Bye-bye. Ito na mi. Huli na mi guys. Padung na mi sa ubus. Ito ragi bili ni Papa Gabriel atong motor kay lugas ka saka. Idangag na rin. Anong bato? Seksihang iliyakim guys.
Hoy, ito lagi. Lakas na ito na. Aran siksihag iliya siksihag among dalaga. Pag hinay. Anso agi na lapok. Dari agi dari tabok. Na. Ito na sa Papa Gabriel, guys. Dari taonganan. Oy, dari da. Kabig taong painso ga. Taong painso guys, grabe daghan na. Mga tanom ni sigsong undoy sa maguwang. Ayaw na hati. Na, daghan nagbunga. Dugay pa ang birthday, ma. Dugay pang birthday ba? Dugay pa kuno. Dugay pa sunod pa Pebrero. Sunod tuig. Guys, na Miss Bay, abot na mi. Salamat ka, Jo. Nakaabot ni Sipte. Ano naghanap ang kaso lagi putos. Nas undoy si Promi. Beta liliyan rin ilang mga pinutos, diya. Kanin. Lagi nung ukot. Sa WhatsApp pa. Panglili na Papa Gabriel. Sabon nga bar, blue color. Ay, sabon. Cake na. Hindi mo ko, naghanap cake. Pastilan yung cake. Naghanap. Sama na. May spaghetti. Lumpia. Ala, ginoo ko. Ipamuto sa Manila. Awang. Ay, awang. Crabs. Awang ko no, guys. Yeah, crabs. Sapayan. Sapayan. Hablad. Ala, ginoo ko. Naghanap ipang Photo nagsolo. kuana ka ng... Mananakyo. Ay, ba na kyo? Sa lungsong. Photo. Puto cheese. Kare. Ga, andi araw. Grabe, special dyan ang imo pa. Sa buaja. Ay, buat. Uslitson. Lagi no ko. Nadahan ang mga pinutos. Grabe guys, ang naghanag tinapok. Diya. Naghanag ka adyo. Salamat ka adyo dari. Undoy yung ni Flora mi. Ano po? Ha? Sintisyahan. Sintinsyahan ako nung Papa Gabriel. Ginoo ko. Sintinsyahan na ni Zago. Diya guys. Salamat ka adyo. Nanay, maadobo. Nanay, masaya dari sa mga person. Eh, dapat si luto. Kaya naghanag magluto. Mulingipon. O, di na ko maguan, ha? Mulingipon. Nanay, ulam namin. Panihapon. Salamat ka, Adjo. 25. Ano ni? Ikaw. Napiputo sa mga bata. Ito diba? Napikik, di ay. Di ay. Kanag pinutos. Oy. Day cake, arang na ka, Adjo. Iniwa. Yeah. Akin kini. Happy dedication ni Bibi Dalton. Thank you. Yan, itantad ng papagapil, Kapoy si Eliakim. Hey guys. Kapoy. Arang yung taon ninja daning kuha na kay balon izaha. Pastilan. Mama, balon. Ano, kapoy yung taon nagamang kimyat. Da, kimyat sang katug. Oy. Latog kimyat. Kaya rin mo dake.